Guys, good morning. So magluto ko ginisang baboy nga akong sagulan og mga gulay. So gigisa na nako ang lamas. Wala na ko gisa ang mga lamas, guys. Then isunod din akong lunod ang akong gimarinate nga karneng baboy. So ito na, guys, ako nang ilunod. Ayan. Then kayon lang dayon ako. Ihalo lang, halo-haloin. So, ayan, gibutangan na ako ni siya kuan, guys, pampalasa, magic sarap, asin, bitchin, toyo gamay, sugar gamay. Then, ato na rin ni siyang palutoon gamay din. Ayan, ato ilunod ang gulay. So, ilunod na nako ning mga gulay, guys. So, ang gulay nga akong isagol is sayuti og batong. So, ilunod na nako ni siya, guys, para maapil siya og kaluto aning ako ang karneng baboy. So, ayan. So, ayan na. Imikos-mikos na lang dayon nato, no? Para mahalo tanan ang ulay at saka yung karneng baboy. Then, pagkahuman ani, guys, ato ning takloban. Then, hulaton na lang dayon nato ni siya og maluto.